Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Na atong tagad-pagtagad mahigala kay ni ang mga ning lain pang nag-viral sa mga kaigsunan na nabali man ni mahigala kay katong atong issue diri sa Sugbo labot ato mahigalang Nasir inumdo mo mga higala katong wedding coordinator mao toy nang scam atol sa kasal aton lang chiripay inumdom ka na indekin karon nabali ni mahigala kay matud pa ang wa mabayari karon kining catering atong tagad-pagtagad mahigalang tag-iya sa catering service nga wa na bayre sa iyang kliyente nga nagpakasal. Sa maning kalakiha in taon mga sukin tigpaminaw. Ato ning natagag-pagtagad mahigala si Neri Zerna Gita Roylas. Niasto nga linya karon mahigala tong hatagan og pagtagad mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Neri, may buntag live taron sa DYHP RMN Cebu. Sir, good morning. Oo. Neri kana na ang kumusta man ang kadtong nahitabo dito sa Dumaguete na kumusta as of now nagbinay-ranay na mo wala pa? Wala paghapon, sir, kay kuan man good. Sige ra mo jag promise din. Wala ra gyapon siya ni bayad. Oo. Di ba nagsabot man mo nga mag-abot sa pulis? Ay, kuan to, sir, katong after sa wedding kuan October 5 dayon kuan man to sa third day dayon ako siyang gitagaad chance kay katulagi ako to siya ipapriso dayon hangyo-hangyo man siya so gitagaan ako chance atong pagka Tuesday mao to mag-abot mi police station. Dayon wala man gyapon sila niyon raman sila nga makig-settle pero settle ra sa istorya wala gyud labot ang bayaranay di ay. Oo. So hangtod karon wa pa gyud mo bayad? Oh, wala gyapon mo bayad dayon. Mo naman na siya daghan naman kong nabalaan nga kuan gyud na siya kanang daghan sa gipang scam nga tawo ba. Oo. Papaila din na siya nga doktora sa diri sa Dumaguete nga. Wala da ko kalibutan na doktora din ay mao din na siya daghan na din siya gipanguwat niya. Ako minsan grapod ko ba kay man natural client good. Ato grapod niya. Mo naman na nga daghan ako nabalaan na daghan din siyang gipang scam kay during the wedding ang katong ditson upat ka buok 5 ka buok dayon nagpalapa po din sa duha. Dayon ang photographer dayon ang katong kuan pod katong sa katong na order po siya bami o kuan kaning lumpia Shanghai hantod drone chat pod na ko gahapon na wala po dai siya bayari. Dayon ang makeup artist pod sir ni tawag ni chat po na ako during atong pag-live na ako kay ni live ko kay murag di na ako mapugdan akong gibati ba kay sige na dakas among kahago din iyarang gided marami niya din wala mo koy kuan nato wala koy kanang kuan nga maulawan siya nga ako ara gipagos akong gibati atong nga time niya wala ko balong mo trending dai siya. Dayon mao na to nga bali na ding daghana na siya gipang gipang scam pati mga kuan tag iya og kanang mga kanayang gipang puy-an ganing nga mga apartment. Sige nag-inform na ako nga mo na iyang style nga mo kuan tag 100,000 gapin ang kuan so ako nakaana ko ako ang iyang bayaran ako is 39,000 so dili gina siya mabayaran niya kay inaana naman dai siya. So sa may plano nimo karon kay wa man gid bayad mo kihan na lang gagig estafa siguro. Actually, gi-file naman ako sa akong ban og kuan kanang katong estafa dayon dagan giingon ako nga ipa-NBI daw. Kay wa man gyud siya ni kuan nato niya. Ako gyud wala gyud ko ni post sa iyang ngalan sa iyang kuan kay ingon lagi siya nga mo kuan daw siya kanang failan daw kupod niya. Dayon karon lang gahapon lang naay ni istorya po nako nga ni rent po din sa sakyanan na naibalay rin 15,000 da yung 15,000 ang gasto kay murag daot niya ang sakyanan no gipost na po yan siya sa Facebook.
Oh, sus Ginoo ko. Gipost jud yang nawong gyud as in gipost ako kay ako ra yung kaber-kaberan kay di ko ganahan pod ka kuan nya kaya mga tao kabalo naman gyud nga siya. Oh, so kining magtiayon ang nakigsabot nimo ang asawa. O ang asawa niya ang bana murag kaila pod sa akong bana nya mo nang akong giblame gani akong husband ingon ko nga ikaw mo nakaingon nga nung nakailag mi aning nga bayhana ning siya nga ayaw kong i-blame kay kuan baya kana bayang negosyo ba na mo nang ikaw mo akong gitagahan ani nila. Naana daw na ako kung pakuan ko mo pa down ko og dili niya kay lain magud siya kayo sir kay imbis kasal nila September pa mi ana niya gasabot. Pagka a night before usa pa man sa mo bayad. So ang ilang kasal Ma'am Neri, kuan ang ilang kasal Neri kanang October 5 or November 5? November 5. November 5. O sige, so itong klaro na. November 5. No. October 5. October 5. Oh. Okay. October 5 yun yung kasal. Okay. Unya, nagsabot mo September pa. September pa sila nang ganahan sila magkita-kita na mo kanang makikuan ba sabot silang kasal unsay mga gamiton may anak so magsisa ganahan sa magsimig kuan kanang meeting. Kanang kamay inana so wala ka ga-expect nga waton na dai ka kay mo namanan murag makipagsuod-suod siya nako ba nga mo na dit magsigig gama-gama istorya tagaan ko ng LV ana-ana ba ni ana kung ba na nga dawin siya mo istorya there's something wrong na ba kay kaila akong ba na kay police baya so nakaget na siya daan sa babae nga murag scammer dawin akong ba na nga na pagbantay anang bihana kay murag there's something wrong niya. Anak ko nga madahan po gihatang ko binuangan di wa siya mahadlok nimo niya ba. Moto wa man gid siya mahadlok kay mao na gid iyang kuan. Wala naman ka kan afford siya nga mo himo ani nimo nga imo ba na pulis pag yun ideas dumagite. Mo gani mao nang akong ganda tingalahan niya after sa wedding ako gud siyang giistoryahan sa police station ako siyang ginan ko nga Ganun mo nga buhat ni ani niya na siya dito kay naa daw siya tawong saligan nga mo'y mo bayad din ko no bisan na pa kay saligan before sa wedding imo nang gipangayo unta ang kwarta kay saligan dili minimo ing anion ayaw mig ingana ka nagtrabaho mig tarong. So kini atong klarohon ha Neri October 5 ang ilang kasal as early as September nag-meeting na mo pila mo ka meeting una nahitabo ang kasal gyud. Murag kuan kay first ato ni kuan man siya ni gitawagan dito kong husband kay kana lagi magnaalagi ni inform nga magpakasal sila. So gitawagan siya then pagka kuan ato during September paghapon namin sa kong blatter tong exact mga date ato sir. Ingon sa moari sila sa among balay. Okay. Yung mari sila sa balay September 17 siguro to din. Pagkahuman, ningon siya nga, imis mo kuan na unta ni mo gahulat ko niya sa balay niya nga. Yan naman siya nga, ma'am, are you free tonight? So, labasan ako mga alas 9 na sa gabi. So, kabalo ko, di na sila moari. Then, after ato, pagka next day, ni anak ko nga, ma'am, okay na po, di na mo moari sa balay. Then, ano siya nga, isendan ko niya picture nga gakuan siya kanang murag dextrose pero naas ilang balay. Dayon niya anak ko nga late naman ko gi-replyan nila so pagkuan ako naabot namin sa ilang balay. Gitawagan na ng akong bana nga duol namin sa ilang balay niya ana siya nga alam man pwede next time na lang ta mag-meet up pero ni naka-meet up din mi ato nga time mo na mga meet niya. Niya na siya so nga mutugan for istorya mi na si coordinator ang mga kuan murag 70 dagito ko bukihan ninong ubinang 70 ka bok. Daghan kaayog yun. So ang inyong first nga meeting dito sa ilang balay Neri? Sa ilang apartment nga girintahan. So kamo may niadto sa ilang apartment? Kami mo niadto Pila mga pangidaron ani nila nga couple? Mga 34, 33 mga anak. Unsa may gipaila nga trabaho niining maong babae? Ang nabalan sa husband ako kay nurse. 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 Kay ni anang utanaman ko niya kung asa di trabaho dear, ana siya nga nasa medical center, bago lang kong nabalik, ana siya. So, kung naka sa medical center, either nurse, either doctor, basta mga medical koan iya ang trabaho. So, yan ang apod ko.
dito ko siya nabala na ng pagpadakop lang ko siya ng pagkagabi during sa ilang wedding. Kay kuan niya naman tong pulis nga ga-attend sa amuhang kuan ba among issue niya naman nga. Pero unsay trabaho sa imong wife? Niya naman puning kuan, yang bana nga resident doctor sir. Ka oh, ako ato siya, tingalan ko ni ko nga, how come nga resident doctor imong wife? Ano siya dito, resident doctor man siya ma'am, namang yun siya ID. Pati yung bana, so yung pati yung bana, iya din giwat ka ba yun sa iyang koan? Yang unsa siya, so ni anak ko dito nga, how come resident doctor na imuhang asawa nga, isa, resident doctor na ma'am, na ID, kaso lang wala ko na lisensya. Kung pwede pa na, kung pwede pa na isa nga, once resident doctor ka, ikaw may receive tanan di sa France, naka sa France niya, wala na noong ka lisensya. Di na siya dito din. Ang bana, o sa may trabaho ang bana ini, Ner? Kuan siya, sir, kanang, naa daw, tigbaligya daw ng mga, kuan sa una, mga tambal sa manok, kay mo, manok manguna yung kuan niya. Akong bana po, na po yung farm, sa kanang talari nga manok, then, motong nagkaila na sila sa akong husband. So ang kaila ini ang imong husband o ang iyang husband mo kaila mo na na-connect nimo. Mo nang na-connect na ko niya. Murag amigo na siya sa akong husband pero akong bana wala kabalo nga ing anaon siya pod. In good faith raman pod ang iyang pagkaila nga giingnan ganit siya nga no gani mo manggi kuan mi ana. Ang gitarong kami ninyo istorya kay para di ta maabot sa ingon ani. Kaya ingon ra pod yang husband nga kuan man good sir, nihatag na daw siya po niyang asawa. Nihatag na rin manggugug kwarto sa akong wife niya. Wako ko balo na nani dahil mahitabo. Moto murag irang gilabanan then moto kuan ang akong gikalagutan nila na sir kay after nag-meet me sa police station, nag-post iyang bana nga usa ka catering sa Dumaguete. Maong wala na mo bayari kay kalit daw taas ang balayran. So lahi na ng istorya ha. Okay, before ta mo adto ana Neri, ato sang tan-awon step by step ang chronology of events. So sa ato pa kanang September 17 may inyong first meeting dito sa lang apartment. Unsa may gisabutan ninyo ani kanang first meeting? Kuan, di istorya nangutana na siya mismo pila gid ang rate kanang. Actually, sir, wala man ni ilahay kuan, wala man ni ilahay luto. Kanang food, set up para man ni siya. Maunang maura na ang price ana. Kuan siya, food lang ni siya sa full set up sa catering na mo, pati ang ako mga waiter, dayon. Ang kuan, dayon, ang kuan, kanang kabantay ka ng set up decoration dyan, isa kuan sa wedding nga na mga art na. Na ay kuan tanan apil na siya sa ilahang kuan package. Okay. Amo nang gisabutan niya. First namong sabot apil gani tong kuan unta kaning cake cake tanan then nagkahapit ang pizza kalit na pud siya ingon nga dili na lang ko no ilapil kay na lang ko mo donate. So pila may kantidad package ini nagsabot na mo sa package anang first meeting pa lang? Nagsabot na may package sa first meeting pa lang. Okay, pila may kantidad ani, Neri? Ang unang package na ako, sir, atong set up ra gyud ang gi-inform gyud ako sa ana is kaning 26,000 ang set up sa sa venue. Okay. Dayon ang katong sa catering services na set up nga 150 pack is 21,000. Okay. Dayon, ang first namong meeting, apil man tato sa cake, motong abot dato'y another 7,000. Dayong, ni kuan man siya, motong ni sat man siya nga wala labot, so wala na akong gi-apil sa count to. So, ang ilang balayran dyan ako, maura tong 26,000 o 21. Okay. So, mga 47,000 tanan? So sila mismo, kabalo sila ana nga mao ni ilang balayran. Okay. So 47,000 ang nasabutan. First meeting pala ninyo ni. Kanus aman ang ikaduhang meeting? Naka-meeting pa mo gaduha pa before gyud ang kasal? Naka-meeting mi diri sa balay mo tong so second meeting na mo, kabalo na sila mismo nga mauna ni ana. Diri na inform na siya nga ma'am, ipatagdad lang nako ang lechon ha kay na may pulo ka buok mo donate. Nako. Pulo daw ko buno ka buok mo donate then ko sige mo muli problema din. Magkahuman, ingon na po siya nga. Kanus aman ang meeting ninyo sa inyong balay? September paghapon.
Oh, September paghihapon. So kining imong catering good for 150 persons. So sama ni na ay litson na ni o wala pa? Wala, si Parit ang lechon ana, sir. Aha, okay. So nagsabot na mo anang another meeting, ikaduhang meeting. So atong laro na ang first meeting dito sa ilang balay, second meeting diya sa inyong balay. Doon na pa ba yung third meeting before nahitabo ang kasal? Last na lang tungkuan. Katong ni Arijud sila diri sa amoa, then kaniana naman siya nga magpatawag na niya kung sa na akong meeting para kuan ko no, na pangaon na daw sa gawas. Ana siya. Say, mao gidon tanay formal, dapat man gidon tala sila kung makikuan sila namo. Inaana unta niya ko nga diri ra sa amo kay para wala gasto-gasto. Oo. Oh, then mao tong kuan, last na din ay sige na kog follow up ato ni kay ngana naman siya nako nga mubayad siya pero atong kuan manggod October 27 na may muragwan diri festival diri sa Negros sa Dumaguete Bank atong Buglasan. So ni anak ko niya nga dear dapat dear ha kanang mabayaran ako nimo kay mo order ako mga bulak ani kung nya samot na nagiantag katong kalag-kalag sig mahal ang bulak mo order ko ahead para makabarato ko. So September 27 na. Aning kuan pa naano sa mga October na siya dapit sir. Sige man kung follow up niya sige. Oo. Sige naman ako siya follow up kay para jud kanang mo lihok unta siya pag Kay ang kasal niya, kay kung magkanang kasal, October 5 magka. October 5 or November 5? no, October 5. October 5. So, nagkita mo September 27. Kini festival. Oo. Okay. Ay, wala may nagkita ng September 27 ni follow up ko ana niya. Okay. May follow up ko niya ana attorney October 27. Dili na. Sa man October 27 human na ang kasal. October 27. September. Ato sang ikuan ang chronology of event para mahibaw-an natog maayo. Oo. Oo. So September 27 kay October 5 man ka ang kasal unless ang kasal November 5. Sir, Oo. kayo po ako tanaw ri diri ang kuan complaint blatter na ko. Ang kasal din nila is November 5 din. Okay. So at least na kuan no masitol na to ning chronology of event. So November 5 gyud ang kasal. November 5 din ang kasal. Okay. Sige nya. Unsa may gisabutan ninyo pila may iyang gibayad gyud nya advance kay nagod sa gi-order mo ni iyang kuan mo ninyong sabot. Kuan siya ni bayad siya na ako anang lugar kuan kaniyang balayra na ako is kuan noon October 3. October 3. Ni bayad sa October 3 na ako ato ihang kuan kanang 8,000. Okay. Ni hatag siya 8,000 din ni anak ko nga hala dear. Ay so akong pa-down niya ani ato ni katunga man gid unta 20k gid unta. Oo. Ni anak ko nga say kanang 10k nga imong ihatag nako kulang ra jud kay ina kay daghan di kay kong palaliton. Oo. Ni anak siya nga ay mama orad maorad kaya namo ang kuan kaya namo ang unsa na ang 10k. Kay naamang gud sa ad-ani niana siya lami man gud sa kay mang istorya sa ba me naamang gud ni sa ad-ani maorad among gi kuan kanang gi hulat ni anak ko ni unsa pa man ninyo pag kuan ana nga kuan naman ron pisa 3 na maron inyong kasal is 5. Then anak siya nga basta kay ayo sa balaka ra ana kay during sa among kasal naaray mo adto sa binyo isunod na nimo ang balance. Sa tuglarohon ha kay November 5 man ang kasal mga November 3 ni dili October 3. Okay na kuha na nga to mga pizza. November 3. November 3 nya hapit na ang kasal unya moro na ilang i-down. Maura na gidaw niya ng 8,000. Dayong sa maingon niya paingon mo ni paigo. Ako siyang giinganin siya nga ayaw ra ka bala ka ma'am kay kuan man na siya kanang bayaran man kana ko ana yod dili man mi naama may isang word kuno isang word. So, ana ko nga ay ana na lang kung naa gyud mo ikabayad amo na lang i-set up sa buntag pero kung naa kay kwarta alay ko sa to diri sa balay sa balance dayon pag di juga ka rin sa among balay kay busy ka adto na lang sa binyo hatagin na lang nakita ko hatagin ihatag na lang ang kwarta. Dayon niya ana siya nga ay ko ano man ko kay dili man good ako mang i-pull out among gamit kung dili ka mo bayad. Kunya bang i-pull out na mo tanan bahala kung maalakan si ni pero ang ako alang is
patas sa bayaran sa balance. Isang murag isayawar na ako sa parang para sa iyang kagulin i-prepare niya danang bayad. Kanya naman siya nga, ay ma'am, ayaw ko kung pakaulawi ana nga panahon. Nako, bayaran lagi ka na ko ana, ayaw ka bala ka ana, dili ka na ko dalaganan. Katong ingon nga, ang iyang nahatag nga cash nimo 8,000. Oh, 8,000 na sa kanang gatsap ni ana kay 8,000 raman niya. Iyang pag-ari na ko ni siya nga, ma'am, anak ko bayad ko 10K din ko nga. Sige pero kanang gaungot na gani ko niya maayo sir kay 20 city pa biya unta iyang kuan nga mo bayad sa 20 city. Dayon, niya naman siya dito nga naapa daw bulang iyang bana kay namulang pa daw ba. Dayon, niya napili man iyang banin ko na diya kuan kanang mga ira ko sa balas niya. Mula gina dili gid siya kahatag mo nang siya 10K so nigo na lang ko 10K na lang so binalang. So ang cash mo na daw 10K or 8K? 8K, kay mao may ang giingon ako sa chat nga 10K, so ni okay na lang unta ako sa 10K. Okay. Abot dire ni dito sa sulod among balay ni nana ko nga yan ako be ko ano mong balay murag kuan bar gamay ba so dito ra sa mong sulod yan dito sa sulod sa among balay yan ako nga ay dito ra ta sa gawas mag-istoryahanay kay tagaan di kag resibo siya nga ayaw ra kog taga-ig resibo ma'am ning ko ay dili tagaan di kag resibo kay para klaro ba ana na nya. Di ba, sir, kung kabalo kas imong kaugalingan mo, ana, unta ka dito nga. Kung kabalo, gid ka nga, gahan ka mobile mo, nataka nga, ma'am, isulat, alayin ma'am, isulat sila akong balance, di ba? Mo, ana, unta siya. Sige, dali man siya niyo siya nga, ay, di ana, ma'am, ayaw ra kong taga-agresibo. Ning kung ay, dili taga-anti ka, mo, nang nasayupod ko nga, ang akong nasulat, ang iya nang gihatag nga 8K, dayon, niingon man siya nga, ma'am, i-Gcash na ako ang toki ha. Karon tuod isulat diha ang imong number para sa Gcash. Ding ako kung kabuangon, isulat-sulat ra pud tuod ko sa likod. Ya, iputangan na nako dito nga katong toki kunuhay, murag nakabayad na siya. Asa na lang ako sa lang pagkagabi ining kong dear, alain kog send atong Gcash. Ang lang pud nako, kanako transferan sa toki. Ana man siya nga, kuan, oh ma'am, pati na kuron hantod, naabot lang dito ang wedding, wala na ko kakuan niya. So sige ka kanyo, alayon lang kung send sa Gcash. Wala gyud siya mo alayon. Sige, kung follow up niya. Ana man sa din. Pagkahuman, pag-abot na mo sa venue, ni tabang akong bana, kay wala ko siya akong bana ato, tabang mag-set up tanan, dala na ko ang mga tao dito niya. Ang makalagot pagod niya, ana attorney, kay pag the night before sa iyang wedding, so prepare na mi dirig mga bulak, anak tanan-tanan. So, ang gi-inform, dear, alayan kong ingon sa venue kay kuan ka nang mag-prepare mi dan amod ang butangan dito mga backdrop pagkaugma dili na mi apike so dear, alayan kong butang ay tawag daan sa venue kay amo ang kuanan kanang butangan di kalit naman siya ingon nga lain mga venue first nga venue manggod is angtay mo ni ako nabalaan mga before sa angtay ni ana siya na dingon na po siya ma'am mobalhin taglaing venue kay gamiton sa angtay o kuan 3, 4, 5 apilan daw ang sitsa niyan sa recuerdo so sa recuerdo pag abot na namo sa recuerdo ay ni chat na ko nga i-inform na ang recuerdo kay mag-prepare na mi dito ni ana man sa attorney na ma'am angtay ning ko ha unsay pasabot nimo angtay nya kami gapaingon na mi dito gadala na in town mig mga gamit at nakaini ana man sa dito nga ma'am, angtay ning kung nganong angtay niyon sa nga angtay na pud ang venue ma'am din nalagot na ko niya ning ko nga so ay klaro na yung venue kaning adlaw sa kasal na ni adlaw sa kasal na a night before kanang mga murag ko ana attorney gabi sa venue niya kay prepare man mi so a night before the wedding walay klaro kung asa di ay ni held ang wedding wala di ay wala mi kabalo kay wala siya ni update namo nga iya din gibalhin na pud ang venue. Finally, diin man ninyo yun na sit up? Sa angtay. O sa maning angtay, kung ano kanang hotel? Hotel niya. Sosyala na sa diri nga kuan sa mua ka ng mga dapo ang kasaganang mo kuan din na kay ginaliman ka. Ang ilang venue ra mo na sa 35K man dagway ng 200 pa. So dito gyud mo nag-set up para sa reception? Dito gyud mi set up para sa reception kay mingon man siya nako nga kuan na transfer na po daw niya nani yung pandili ko na mo ning kuha may di klaro ning bayhanan ni then mo to ga set up gid mo sa venue kanang gipaan gid namo ba gid na mo set up na human ako pag gasig follow up niya ning ko nga pagdala og kuan ha kanang ningon akong bana ayaw na siya may tawagi di kay way klaro iyang bana may tawagi so iyang bana may akong communicate
Sir, magdala mong ice diri kay ilaha man gud ang soft drinks, ila ang water. So, kasi kung follow up, sir, alain kong dalas mga kuan diri kanang basin na kay masugo og kuan, kanang padalag ice kay para butangan na mas inyohang soft drinks nga kuan. Oh, then tanan-tanan na gibuhat na nako tanan ang kuan, pag-abot pa nako sa binyo, walay sound system. Kaliman ka na imong kasal, walay sound system. Ako'y naana siya sa gawas anang time, naana siya sa gawas gahulat kay para mo pasok. Akong gitawagan tong kontak na ko nga kuan. Naaman ta mi sound system sa among balay kinapod ni event. So wala man ko karede nga mo na pinanawag kita tong man-sound sound system, then kuan man kanang rush naman jud sa asin rush. So, ni balibad. Ang tagya na lang jud sa venue akong gihangyo nga mahulam ni sound system kay kuan man. Kay di man apil nila ang sound system sa gibayaran. So sa laktod nga pagkaistorya, gitabangan pa ganin nimo ni unya pag-abot nyo sa November 5 nga kasal, unsang orasan ng ilang kasal, ma'am? Kuan, ang giyang giyon ako alauna pero nagsugod daw sa church didto kay na actually gikuha man gud nila aning ninong ug ninang kami sa akong husband. So ninong og ninang pagiday mo. Unta. Ko ni batpad ko kay di man ko pwede kay naman ko event man so di man pwede na kog giyaan ang event. Ko dili ko pwede mo nang ningon to kung bana kung ganhan mo paso hindi pa pud na kung bana mo paso so wala jud ni dayon. Dayon mo to pag event na pito 5 na mo na. So kini nga inyong gisit para din sa panihapon. Panihapon. Okay, ang ilang kasal mga launa sa hapon, no? Naalo na sa hapon pero maabot kay daghan pa man ang kuan siburitsi sa church mo nang naabot sila sa kuan og alas 6 kay according pud atong ilang kuan ni attend wa daw kasugod pud dayon sa church kay ingkot pud sa mga abay. Okay. So nahitabo ang kasal gyud unya dayon adto na sa venue diin ang reception. Unya dito gyud nahitabo dunay mga program unya nangaon mo tong hitabo ang imong suktan wa mo bayad. Ang nakalami ato kay human na siya kasal din pagkahuman ni doon la ko niya kay ni ko naman yan maghubot yang gown ni anak ko nga do maningil ko sa kuan bayad anak man siya nga Just lang ma'am ha, kay mag-ilis ako tanaw, wala pagay ko'y bra, mag-ilis ako, mulis ako sa balay. So niya na ako nga, ay sige, pero sure po ka mo balik ka. Pero ako, sarcastic na ko mga istorya niya, kaya ganang nadala naging kalagot, ka mo balik ka. Siya, balik ko na, akong bana din ha. Then, gisundan po din sa atong tagya sa litson, kaya po niya bayari. Basta pong litson na yun, ang problema sad. Problema gasunod po niya ang salitson kay ang salitson upat biya lima biya kalitson sir dayong duha ka lapa so dako gid siya balayran pud ato. Gisundan sa salitson dayo na tagya salitson pag abot daw sa may sinpos dapit i-turn na daw din tagaan daw ang tagya salitson og 6,000 ang istorya nako ana ang katupon tagya salitson. Tagaan daw sa 6,000 kay murag feeling nako katutong gipang tusok-tusok dagos ilahang katong manidan. Money dance. Money dance. So, gitagaan siya atog 6,000. Dayong pagka abot niya dito sa kuan, so expect ko, na sa kwarta ato. Then, pagpaningin lang ko, niya naman po siya nga, kadyo tramam ha, kay uli sa ako balik. Ano siya dito ba? Muli sa ako balik, kay wala ko yung kwarta, pag hulat ra, anak ba? Ni din, pagkahuman, kuan, para makuan balik na siya, naabot na siya. Sige kanila ko nung sa ikaduha, pagbalik na niya. Pagkahuman, doon na siya siyang mga friends, halog-halog sila dito. Ni ako kapalayo, ako kabalo siyang gahulat ko sa kilid, kapalayo ako. Next time around, sir, kay sakay naman sa balik atong sakyanan na murag nirimpahan po to nila. Isakay na sa balik, ginisakay na po diyang ba, nagipaandar na ang sakyanan, so gisagitan na nako siya. Ning kudyo, unsalan man ka, bayari na imong balayran ako, ning sagita na jud nako isa, bakit na maminaong wala, kay kuan naman po, na-provoke naman ko niya, kay ginaliman kay nga, iya raming mo exit na po sa balik. Ko nga, asa naman ang kwarta ron, siya nga, pagulat ragod mami, ana na dito ba, ning kumatay, di naman ni maoy mo, pagsutig na kay kwarta o wala, ayaw may ka na ingana, ang mura may gulay bata, imong ika-kuan, kay wala may gadulas amo ang trabaho, gibuhat na mo ang tanan para masatisfied ka. Anak ako siyang giingnan ato, then anak mo siya dito nga gadungo na siya, sir, kanang muraga kuan ba, gapaluoy-luoy pa siyang naong ba,
moto na nga naog sila, istoryahanay sila din. Wala ra gid siya pakialam, gira sa palayo ra siya, ni palayo na pud siya din. Pagkatudtod yang bana mo ini, kuan ang ako mga waiter ni dool na gadala nagbutilya kay basig mo laban unya nang sisay malaban nila ba. Okay, para ready na po kuan, labanan po ko sa akong mga tao, pati akong kuan magulang. Ni kuan na siya ni palayo ra siya, ang bana niya tuod-tuod, dool na ko. Murag yan ang istoryahan niyang asawa. Dool yang bana ko niya na nga kuan kani ma'am, pwede ta mag-istoryahan ng tarong. Ano ko nga, sir, kabalo ka sir, dapat ganiha pa lang istorya na kong tarong. Ayaw kong paabutan nga, may ngani ang tao, mapuno ang tao niyo. Then mo to, niya na siya dito nga, dingong siya nga, gitagaan man na ako sa kwarta, sir. Ako gina siya, giingnan niya akong banas. Tagaan man ako sa kwarta, sir, giingnan ganit na ako ang giingnan, naha silang spider, kay may nga food name sa akong bana ba. Kaya lang, kuan unahan silang sa spider kay maikog ta. Kay murag kami gid pinaka-host baya sa ilang wedding. So sa unahan niya, wa siya ka expect daw nga ing ato pero tan-aw na ako madahan di ka kabalo imo nang bana, di ka kabalo unsay mga transaksyon. So mo ta akong giingnan siya nga kuan ni siya nga ning kung bayarin nami kay mamauli nami kay pa ko kita pagkaugma kanang stress na kaayo ko. Ano sa dito nga ma'am, saan mo na to ni ma'am ka nang mag-istoryanan kung mag-istoryanan na ato sa police station, anak ko. So, baka tong kuan. So niabot niyo mo police station atong gabi una? Oh, nag-abot mig kuan. Dito gud siya, murag dito mig abot mig alaunas gabi dito kay daghan lagi kay siyang palabanon kay ako gud siya ipapriso unta. Ako mang gi ko agbasi katong uban nga 2,000 rin nang balayran ngano mang napriso niya siya madahan di siya mapriso. Moto niya gapaas if man na siya nga buros kuno siya. Unya bali man gadagan nga inform na ako nga ma'am ayo pa uwat kay dili na siya buros matikwaan ang siya mattress ana siya ba. So sa laktod nga pag-istorya ng pagkagabi nag-abot mo sa police station niya way nahitabo ra. Oh, walay nahitabo then motong niya na ko nga kapoy na ko kaayo kay kadlawon na gusto niya ikan puming buntag kuan nag-prepare kadlawon po. Ko nga kuan na lang kanang tagakanta mong chance ka nang kuan na lang sa Martes na lang kay sige taga-prolong ani wala ra gyud pinahimo. So ning ko nga kung Malunes kabalo kung mudahan na pumapasangil kay mo ni busy mo na ana so tagani ka mag Tuesday. Ang inyong gikalagutan kay ni post pa gid noon nga naay kitiri nga wa na mo bayre kay ni kalit o kamahal. Oh, mo yang gi-post sa Facebook sa lalaki as sa lalaki nga account. Pero ang kabalo mi nga ang babae mo gi-post ato. Kaugma na mo pagkita na mo atong pagka-Tuesday sa police. Kining inyong kontrata ma'am do na mo gipirmahan ani o wala ra verbal ra? Verbal na gid sir pero nami mga chat. Okay. So dami mga chat mo. Nami mga chat sa mga kuan pizza, mga pilayang baleran, may naninana dayon atong pag-live na ako kay kita naman siya sir nga murag ni kuan na ba kanang murag ni trending na. Niyon siya na ma'am ni pwede ta mag-istorya nagtarong niyan ako nga unsa man na nakaikabayad anak ito nga dili ma'am nang mohangyo lang gyud ko nimo mo nang anana siya dito. Pwede ko ma'am mo bayad man mi ana ma'am ning ko nga jo kabalo manggod ko may unta ni ka nang dili ni siya ingon nga wedding kay makasabot ko nga di mo mobayad. Mobayad dayon malek ko panang patay kana murag masabot na ko na pero kani manggod inyong style kasal na dapat manggod sa andaman nato nya. Ngano man ning nahitabo ni inyo man ning giingani imo kong giingani daghan kong balayran po dako sa balayran nga ngano man ning naabot sa ingani nga kami na hinoy ga suffer. Inyong kuan sa inyong binuhatan din ana sa dito nga kuan mo ko daghang pasangil ko ayo nagdaghang pasangil kay ang ko lang is bayari lang ko din ana na pud siya nga pwede ma'am imong i-delete ang imong video kay kuan manggod kanang di ko kapangitag kwarta tungod ana then gipahilak-hilak siya nin siya nga di naman ko trabaho si Arnold kay makakita sa akong video ning kung dili oy kung ang tawo nga nakailan ninyo personally bahalag unsa pa ng istorya sa mga tao kung nakailan yung tao mudawad jud ninyo ug unsa mo. So sa laktod nga pag-istorya hangtod karon Neri wa pag gyud ka mabayre. Wala paghapon sir. 39,000 kini imong collectibles. Mao na lamang na. Wa pa say saad nga kanus asa mo bayad ani? Atong nag-meet mi sa police station sa iyang bana supposed to be silang duha niya. Wa man tungha ang babae kay kasakit-sakit na pud laki ko no. Na ako nagibati ana. Ning so dapat unda siya mo nyari diri kay siya man goy kuananin sa moy mohangyo. So sa laktod wa pa sila kuan kung kanus asa mo bayad? Wala pa niya. Ningon man to siya na ko nga mga isang 3 days niya. Ambot wala ra man gihapon.
Nahuman na ang 3 days, wa gihapon. Oh, wala namang gihapon dayon. Gabi chat siya nako makimutawag daw siya nako ning kung ayaw ra kog disturbo ha. Unya na ko tawagi pag nanay bayad. So unsa man nagkapasaka na mo kaso ani? Gifaila na namo nagkatong tafa niya. Oo. May supina na abot tagay nila kay ato pa man tong kuan Saturday, last Saturday. Sige. Sige nire no. Ako lang kan tawgon o balik kung unsa magaling. Standby lang sa diha nya paminawa to broadcast kay murag mutubag ra ba pod ang atong couple, sa atong Sige. interview. Salamat Neris paghatag panahon nato diri sa DYHP. Sige. May buntag. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Atong takna alas 9:13 na. Sumanuban karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Atong tagagpagtagad no nya ipa-correct ni Chief Ruboy tong kuan kay atong mas may mo tong makuan day no by next time no o gaon sa ikuan atong patubagon sa ning kuan sad ang kupol mga sukitig paminaw kay already og aneg interview nato moingon nga mobayad na lang wala na po'y problema di mas mayo no. Okay, so atong balikan mga higala. Okay na day na kontak na nato. Ang bana mismo may motubag, dili motubag ang asawa. Okay, so sige. Atong hatagag gahigayonan nga makatubag ni ining maong isyu mga sukid tigpaminaw. Kay nag-viral man gud ni mga higala nga wa lagi mo bayad no. Usa ni kakasal mga kahigalaan, stilan ka aligre ning sitwasyon na mga higala. Una ikaw DJ Boy K mo pagkasal ka kanang DJ Boy K unsay makuan unsay natigom-tigom nimo mo wala say gamita. Pero tan-aw na ko mo daghan na ni natigom DJ Boy K. Pag sinabtanay ra gyud na sa asawa ang banag babae kuan lalaki pag sinabtanay gyud mo nga day ka na mo ora mangi ko na natigom no ana na gyud kay mao man na ang timaan sa tinuod nga gugma kasamang kulas. Di lang ta magpa-impress gyud nya unsa no ug unsay atong kuan ra gyud mo ora gyud natong kuan sige lang maningkamot ni nga ta no puhon og magkauban ta kamot tagga tama sa ginhawa nga kuan ana lang no. Kay lisod magud kay pagsugod may gala niya magka-kwanta magkalisod-lisod ta ining kalakiha. Pero mo lagi tong ingon kulas sa Missing Filimon na kulas. Unsa tong kantaha sa title to? Maputos man ko sa utang okay lang. Unsa bay title na kuan man na principal or katong kuan katotoang Englishira. Asa man na kontak na tong bana? Atong kontakon mga higala kay aron nga atong kuansad ato sad may galang matagaan og kahigayunan nga makasulti no, sa iyang side kay ningon man nga ako ang gatagan akong asawa o ga kwarta unya unsa man yung nurse, doktor, resident doktor unsa may kuan gyud ani kay importante masagod nga kamong magtiayon magilhanay gyud mo kulas paksit gyud before magpinaksita. Sino siya? Magilaila mo daan no o ga unsay inyong pagkatao. At i-check may gala diya sa atong linya ang bana nga si Arnold mga higala atong hatagan o ga pagtagad niining atong pagpanag-uban karon. Lahat ng tanong, straight to the point. Arnold, may buntag live karon sa DYHP RMN Cebu. Kumusta naman Arnold? Sir, good morning. So, karon dili jud okay kay medyo naulawan jud sa tanan. Unya unsa may plano ninyo Arnold? Isitol lang tingali ninyo. Unsay maayo ani kanang sabot-sabot na lang ba? Mo lagi sir among kwan sitol mong galing wala sila nagka-ayog transact sa asawa ba. Ang imong asawa mo ni transact ngadto ni ining nire no? Silang duwa mo nagkuan nag-transact so ako'y kalibutan na ni. So kuan na akong asawa nila nga kanang bayan sa nana transaction ni silbi nagsulti ra sinako ba. So, pasan dagway, duwa was lang nagkasinabtanay. Silang duha may magsanay. So karon Nold na problema naman tayo ning kuan tingali og ikaw mismo mosuod na lang gyud ka ani nga ato lang ni sabuton ana ba? Nga usay ako niya mong kuan sir naan naman amo itulon na sir ba kay kaulaw ya kay namo. Mga pagsulay lang ni Nold kay bag-o man mong kasal no? At least doon ay mga pagsulay pero makabangon gyapon mo no basta importante lang kini karon sabutan lang siguro og unsay maayo ni masitol ba ka or data-datahan lang siguro inana. Kami sir nangita jud mi karon kwarta among mabayaran sila kay
sa salabutan magod nila sa akong asawa nga 21 mil ra ang balarian kay sit up ra magod ng ilaw sir. Oo. Wala magod sila yung mga pagkaon, mga cake, tubig, amo na tanan. Sit up ra ilang pulutan. So kana mo kung pag magkuha na mo diya sa reception, na shock na lang jud mi nga nganong niabot na nang kantidad among balance. Ang ligat to mo na kuan na naabot ni ana kaya ang ilang salabutan abot raw da sila sa 21 mil. So kini 21 mil willing kang mubayad ra ni 21 mil. Nakakuha na mi sir, naka-down na mi daan na og 10,000. So ang amount ang balance na unta na 11,000. Okay. Naabot man og 39 mil na shot pa lang may na anong una na kasi apraman. Oo. Pero ingon man sila nga nako na sa mga pagkaon sad sa kitiring nila. Wala sir. Ako pag ani nagluto anang kuan, nagpatabang ko sa akong barkada. Mao ba? Na anang kan may nalamang makatipid. Oh. Tapoy akong bayaw nga suportado ra pud ni ambag-ambag aning sa nais ka buklitsyon. Yang giambag dayon ang kuan mo gud ani sir kay namagoy nagpasalig ni sa akong asawa. Ante og nga sponsor nga wala mo dayon baga expect ra pud siya mo ang budget nga apektahan. Oh, nakuha lang yun ang budget. So, nag-expect ta. Labi na katong money dance unta. Kung doon na yung naghamuhatag, bawi man tagamay unta. Wala may kuan ana sir kay ang punta sa akong asawa tug-an ako siya og unsay tinuod anang kuan wala pa may abot ang event. So, kuan lang siguro, Nold. Kana na ang mayat siguro, magsabot lang siguro mo. Total, amigo, makamos ba na ining nere? Oo, amigo man miya na sir. Ako. O, sabutan lang ninyo nito niya. Dayon mo, barog lang mo balik kay bago gumong kasal. So, kuan lang, kumbati lang sa kinabuhi. Bailanta lang ning mga kuan lang. Unsa na yung mga obligasyon. Amoram na among kuan sir, amorang sitolon kay kabahin sa uban, amo na pong nahinay-hinay usitol. Oo. Katong sa kuan, katong sa litson o katong sa MC. Apil man ko ito na reklamo sad. Kumusta man ito? Nasitol na? Bayaran na to sa MC o sa kuan, tong topic of artist. Oo. Sige, so kuan lang. So ang imong tang budget ani, wa ka magdahom kay sila si imong asawa og si Neris tayo nagsabot nya ikaw igo ra ka ni turn over sa kwarta sa imong asawa. Oo. Oh, so kuan. Kini asa man ka magtrabaho des Dumaguete Tinold? Taon na sir nako kuan kumpanya sa mga manok. Oo. Ni-resign na magug ko kay kuan na ni-resign naman ko. So nagkinaugalingon na lang karon. Oo, dayon nakoy madawat nga kwarta gikan sa ako pag-resign muna ito may pangkuan sa mga kuan, mga kulang na mo. Kini imong asawa asa man ni magtrabaho Nold? Ni stop sa mga siyaran sir. Ani stop sa siya karon? Unsa man gyud iyang profession tinuod ni nga nurse ni siya or doktora? Kuan na siya sir ay schooling pa man ganun siya doon. Schooling pa ni siya? Wa pa din siya mo graduate Nold? Sir, ang pakuan siya lay ako may pakuan sir bakit ako dito aniya on nga kuan. Di ka suito sa background sa mga asawa? Yes. Na siya diha karon? Na sir, kay pakuan sir kay ginagawa ko masito jud. Oo. Sir, Sige ko no. Hello, Mrs. Yes. Oh, Mrs. So, unsa man, kanang inyo lang sa buto na lang, isito lang na ninyong problema, ha? Ako wala man jud ko'y problema, good sir, kay from the start. O kung sa man, siguro wala ra guro mi magka-sabot ra jud. Siguro kay inani man jud yung tao na man jud kasipyatan. Wala man po'y tao nga gigusto ning mga hitabo agod. Oo. Ang amo lang, ready man gud mi mag-settle kay inana, pero pag ngalan nga inana nga naay mga food sila, sir wala jud na daghan ng witness, ana higayon na wala gina sila kuan set up ra jud na ilaha. So diha na, lain mag version, kay katong version sa usa, sila sit up, sila mo na food sa ilang catering. Kining inyo sa sit up ra ila, mo na inyong version. Sir, kay ang kuan set up ra gid ilaha dito sa venue, kay ang venue gi kabangan manggod to nako. So kining 21,000 nga sit up inyo lang bayaran wala ilalista kay katong usa katong 26
lalisunon pa to kay di man mo kuan to lahi man mo version adto but kining 21 okay na mo ani. 21K. 21K gud among nasabutan. So with our conversation, niuyon gud siya sa kuan kay set up ra mang sir nga. Bisan kinsa naman nga mga catering karon inana set up ra gud nga kanang sa settings sa table with centerpiece, backdrop in Okay. okay so ana mo to nga sa pag conversation na mo nihatag ko og 10,000 ora to pero naabot na mo gud ang nakaingon po ko sa galingon siguro wala ra guro may magpa-sinabot Basin siguro wa magkasnabot sa situlan na lang ninyo situlan na lang ninyo Mrs. pakigsettle ra jud may kay kanigon tao ra gud ta kung naman ganing gid tay kasipiyatan kanang tao naman jud kasipiyatan gud na kanang wala bisa man gawin magpugong nga mayon ani sa akong paminora pod murag nara joy kanang murag nara bay kuan mo nga wala jud may magkasinab. So kanus aman mo musitol aning problema ha. Magsabot na lang mo nga mag-abot lang dito sa kuan o asa dapit para masitol na lang ni. Ako ihatag sa kumbay sir ha. Sige. Kani Mrs. Oh, kana nangutana ko ganis pambana ba? Asa man ka mag-work sa pagkakaron? Nurse ka or doktor? Hello sir. Oh, nurse ka or doktor? Dili kuan pa ko sir kuan pa ko schooling pa ko naka-school na po ko og nursing dito sa kuan sa San Carlos. Oo. Oo. Pero wa ka makahuman pas nursing. Nakahuman ko pero manangga schooling ko at kuan medicine pero wala man ko mag-ingon good sir nga doktora ko. Okay, so dili ka doktora. Hindi sir wala ko mag-ingon ana. Dili po ganas. Tao nga mo sukli-sukli og mga istorya ana pero ang ato manggon kung ako sir mo ang conjud ko na ako mga kaagi na ako yung mga pang kuan nga mga tao mga ana. Pero ako namang gusto hindi kalimtan ng isa kinabuhi nako sa amoa. Okay. So nagbag-o na ka nga kuan, kalimtan mo to mga kagahapon. Ani raman gud ko sa among relationship ni Arnold nga nasayo ko ani ligin kita. Pero wa man kay bawog sa Arnold, ingon sa Arnold nga ikaw lay pasultion sa imong kuan background. Asa man ka connected sa pagkakaron? Asa man negosyo ka or konektado ka og establishment des Dumaguete? Wala pa sir, kuan pa ko wala pa kuan pa ko. Kanang online na sa online. Sige, so paningkamot lang sa online nya. So atong klaro ko na nga dili ka resident doktor, nya dili po ka nurse. Kanang ang amo lang gud ron sir kay naingonani naman ni makigsettle kay kuan kay kami sa mga nahitabo karon maglisod jud mi og bakon og balik kay tungod aning di mi kapangita og kwarta kay tungod aning mga issues. Sige. So isito lang ninyo ni kuan. Isito lang ninyo ni Joan ha. Pagkuan na lang mo, pagsabot na lang mo nya, barog mo balik ni Arnold nya. Pag-ilhanay mo maayo kay magtiayo naman mo. Ha? Ako ni Arnold sir. Sige. Nold. Sir, may buntag kanang naron ta kay pangutana sir ba? Ito mga time nga sa ilang sabutan nga ba yung dayon katong time kita sa mi sir kay adto man ni police station kay gasitol man didto kung may ilang editor nga ang balance na mong email nabot pang 20 email dito ilang mantang kay man kaya dayon na on kay hindi expect dayon ilang tang edit na akong asawa so mun naron ako kayo lang man pud kay man nato na masabutan na kay wa may ga-expect ana kantidad. Dayon ana man sila nga na collateral ya motor gipangita motong pugsan na lamang may kuan nang motor. So na may nakapirma mi didto kay tungod pa sa mong pahadlok kay wa ko pa magugumaan na daning nani. Pero na may napirmahan dito tong ilahon nga presyo nga kantidad nga ilang gideclared. So taon man na sir nga nakapirma man niya sa declared nilang 39 mil nga balance nga nakapirma naman ni PlayStation. Tanaw na to no unsa gid tinuod ani no kay lahi man yung version lahi ang ilang version so ato ning evaluate kasi tinuod unya naman ni mga text messages naman ni mga exchanges ninyo sa messages so maklaro na to kung pila gyud ha.
Oo, na dito sa wala pa kuan, wala pa event na dito ang kuan. Oo. So karon ang kinini ang inyong version lahi, ang ilang version lahi. So ang inyong version atong tuuhan wa na ilalis ang 21,000. Ang lalisunon katong 26. So kini 21 unahon niyo sito lang sa ani, okay mo? Okay mi ana sir. Sige. So anak lang siguro Nold. Unsa man dugay na mo naka-uyab ining imong asawa before mo na minyo? Kuan mi sir mga pa naman mga 8 months to sir. 6 months, oh. So karon naray mo asawa sa balay wala na ingon nga nagtrabaho di ay o ga hospital wala ni magtrabaho kana na ang opisina diha sa Dumaguete. Pagkatrabaho man siya ko na sir. Oh. Pero na pundo na tawag ko nagsakit siya sir. Oo. So atong klaruhon, Nold ha, kaya kung ipangutan na imong asawa, dili ni nurse imong asawa, nag-schooling pa dahil ni siya, no? Uling ba tayo pa siya tina ka utaro. Oo, nya dili po ni sa resident doktor, no? Klaro na siya. Oo, so ano nga magkuan ba niya, ilhanay mo klaro gyud kay kuan man. Sige Nold, sabutan lang ninyo maayo ni, ha, kay kuan man. Nya barog mo balik, pag sinabtanay mo, pag ilhanay mo, nya kung tinuod na inyong gugma, congratulations sa inyo kay bago mo nakasal nya. Kuan mo kanang barog mo balik, kuan mo tinabangay mo duha, isitol ninyo nya mga utang nya, move forward na mo, ha? Okay sir, okay sir. Oh, sige Nold, salamat kay Nold. Salamat. DYHP RMN Cebu, the official #1 radyo mo nationwide. Okay, so mo to may gala ang atong pagkuhan karon. Ako lang sa tabagan nga isito na lang ninyo. Kay mo hire mo og abogado anang magkihaay mo, mas dako pa mo magastos abogado. So isito lang na ninyo na diha, no? Nold o ikaw Joan, isito lang na ninyo na ang mga bayranan. Unya ikaw niri, ko na pagsabot-sabot na mo dito. Unya kamo Nold, mura ka nabantayan mo man sa magkailanay pag di ay inday ken. Pag ila mo kuan, nya kuan mo balik. Barog mo kuan. Kaya lisod ko kayo na nga usay magtiayon may gala unya. Kuan, lisod kayo to kung pangutana. Unsa man ning asawa? Siya lay pangutana sir. Pero sige lang Nold, nakasal naman mo unya labang ka nimo asawa. Bisan unsay ilang isulti Nold, padayon na ang paghigugma sa imong asawa Nold. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.